Uy, ara. Ay, napuling man ko ni gabi, aray. Daghang nagsagbot ay mong kasigingan dire. Mag-antos lang giguan ni aron makakwarta ko. Ay, binak ako na gabi. Ay, aray. Magsabot-sabot ang tanduha ko. Ha, tatasaw na kay makitaan pa si gabi. Daghang nagsagbot ni among kasigingan eh. Saon man, mag-antos na lang giguan ni aron makakwarta ko. Paitan ning wala tay katimbang sa akong kinabuhi eh. Burog na agi. Burog na agi mapagtagnan ako. Nagi mapagtagnan ako ron. Anga eh. Burog ba ipit yung akong itlogan nito. Kinsam kayo mapagtagnan ako ron. Burog lain yung akong vibration da. Ay, si gabi mo na, oh? Si gabi, Jod. Ano na kurong gabi isa? Umaadto ko sa merkado. Pag doon, sakto din umaadto ko sa merkado. Gabi. Ay, gabi. Ay, nakit-nakit-an ta ka. Gapuha dyan mo gabi, oy. Gabi masigina. Ang sabi, gusto mo pagkaon. Palitan ta ka. Merkado mo eh. Be! Ay, pagsigsabok, naglibog pala ko sa palito ng sudan. Ang ngali kay palitan ta ka. Sabihin ng traidor amigam talaga no siya. Oy. Sakto gina ko vibration. Na ako'y mapatambal ako ron. Tayanot. Dati talabalan. Oh, sakto yung kasi namin ako vibration. Burog maipit yung anida. Sakto yung kinida. Burog maipit yung anida. Unsa man imo patambalan? Lalaki, naku kay hugma ko niya.